Sa mayato. Tagpila inyong tuba, nay. Unsay nay. Iguwang bagagtagnaong na ho. 100 ang media. Sorry, nag-godpod, nay. Maligmidya lang ako, nay. 100. Tara, nay. Oh, dira imong tuba doy. Ay, salamat kay nay. Ay pagubog-ubog. Okay, nay. Tabang, tabang. Tabang. Uy, nonsa man na siya. Nonsa man ni? Nonsa din ni siya. Di, yan ako nagamay kaya itong tambalan. Okay na ka, Bi? Okay na kayo, Bi. Ay, sakit ang ipon. Aga. Himala. Nawa ang sakit sa ngipon. Sugo baka na siya sa inkanto. What's happened? Overtime. Gago! Sa miracle honey yan sa walking again on normal. Patol mo ka. Ari. Tabang nga silingan lagi patol ari. Nasa tuba ang himala! Wala. Kung sa tingin tambal ako bay. Ay, sila. Ako magbangtong suka. Tubang na yun to. Tuba nito. Tara, ato tong sundon. Alam ka. Luloy. Luloy. Isa kung imo nila nga usa ka pinod ang imong himala. Wala na ko ang himala. Kung dili, naa sa tuba ang himala. Loy, paim namin sa imong tubang himala. Paim namin, Loy. Paim namin, Loy. Loy. Paim namin. Sige, musugot ko. Linya lang mo. Aron mainom mo sa akong himala nga tuba. Linya, una. Linya. Urot sana. Awam siya. Muna, sila yung una. Op, op. Ako yung una. Himala. Kamusta man yung gipamati, guys? Sa pag-inom nyo sa tuba na himala. Mura magkainit ang tiyan. Ako ang hang. Init ng lubot. Kalibangon ko! It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.